Atubangan sa New City Hall grounds sa Island Garden City of Samal, nagtigom ang mga empleyado sa nagkadayang opisina sa lokal nga gobyerno, kapulisan, kasundaluhan ug ubang ahensya sa isla aron magsaulog sa ika-82 nga araw ng kagitingan karong adlaw, Abril 9. Gipanguluhan nila Mayor Al David Uy, Vice Mayor Lemuel Reyes ug ubang opisyal sa lokal nga gobyerno ang aktibidad. Salamat sa ato ang mga veterano na nagsakripisyo in spite of all the odds against them. So ang ako alang sama karon ang ato ang syudad, sakripisyo manginta. Pero maski na nagsakripisyo, Ismael gihapon, mo lang nang ganahan ako. Ang kanilang mga sakripisyo ay naging daan para sa kapayapaan at kalayaang tinatamasa natin ngayon. Sama-sama nating parangalan ang mga bayani ng Bataan, ipagdiwang ang kanilang pamana at magsikap tungo sa mga nagkakaisa at maunlad na Pilipinas. Gihatagag bili sa LGU Samal ang paghinumdum sa Fall of Bataan ngadto sa mga sundalong Hapon niadtong World War II. Gihinumdum ang Bataan Death March kung asa anaa sa 75,000 ka mga Filipino ug Amerikanong prisoners of war ang nagmarcha gikan sa Bagak ug Mariveles, Bataan Peninsula paingon sa Camp O'Donnell via San Fernando, Pampanga niadtong 1942. Pagpaparangal sa kagitingan ng mga veterano sa ligan para sa nagkakaisang Pilipino ang tema sa selebrasyon karong tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.